Sa ngalan samahan ng sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maigsoon maghinulso kita sa atong mga sala aron mandam kita ni pagsaulog ni Santos na Misa. Nagakumpisal ako sa Dios na magahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon na nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa kulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay nga akong sala akong dakong sala. Busa nangamuya ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyong mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluoyan kita sa Dios na magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimuntang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit.
Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna kagibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanang magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamati alungsod ko ang akong pagtulunan, ipaabong ang imong mga tunggan sa mga pulong sa akong baba. Abulihan ko ang akong baba diya sa sambingay, ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya, ug nangutana pag-usab bahin sa Dios. Nainumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato, ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Apan ila siyang giulog-ulugan sa ilang mga baba, o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya,
sila sa iyang kasaputan. Apan bisan pa ni Ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gipakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungot. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus. Wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga, nagibutang og tukon, ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag natong tanan. Ani ata kakaron sa ikaduhang adlaw sa atong novena para sa fiesta ni Señor Santo Niño. Ug karon nato sang gisaulog ang fiesta ni Señor Jesus Nazareno, ang duha ka debosyon nga duol sa kasing-kasing sa Pilipino, no? Ug kini kung tan-aw nato ang bata na balaan ug ang hingkod nga Jesus na nagpas-an sa krus. Kung tanaw na ito, murag dili kayo connected, no? Pero kung ato ang palawman ang ato ang pagsabot nining mga debosyon, kini nagpakita na ang Ginoo na higugma kanato. Kung kita musudong ug mutan-aw sa balaang bata, kini nagtimaan nga ang Ginoo duol kanato, nagpakaubos. Emmanuel, God is with us. Ug kung tan-awon sad nato ang debosyon nato sa Señor Jesus Nazareno,
kita giauhag sa kadasig, magdasig kita sa panaw sa kinabuhi bisan sa daghang mga pangagit kay ang Dios miunong kanato bisan sa kalisdanan o bisan sa mga hagit sa kinabuhi gipas-an niya. Maigsuon kining gugma sa Ginoo, gugma nga dili para sa kaugalingon, kung dili para sa kayuhan sa iyahang gimahal. Di ba ang ebanghelyo nagpasidaan kanato na ang Ginoo tungod sa gugma sa katawhan gipadala niya ang iyahang anak. For God so loved the world that He gave His Son. Gugma na wala magtanaw sa iyahang kaayo kung dili nagtanaw sa kaayo sa iyahang hingugma. O kining gugma posible ni kung atong sabto ng unang pagbasa. Sa unang pagbasa gipakita ang pagkamaubsanon. No, this is a reality na kita nato sa unang pagbasa na nagpaubos ang Ginoo. He took the form of a slave. He emptied himself. O kini nagpasidaan kanato ug nagpakita na ang gugma sa Ginoo na ay pagkamaubsanon. O kining gugma nga puno sa magpagpakaubos naghatag og luna para sa uban, para masalbar kita o para kita maluwas. O kining nakgugma giauhag na ato ang puy-an, kay kung dili nato puy-an bali ang atong pagpuyo, kung ang atong kaugalingon ang atong higugmaon, dili kita ang magpas-an sa krus, kung dili ang uban. Di ba mao man ni nahitabo karon sa ato ang katilingban, sa atong nasod, giunag higugma ang kaugalingon, mauna dako kaayong korupsyon na nakita. Kinsa may nagsuffer, kinsa may nagantus, kita ug ang kadaghanan. Di ba? Kung inahon day ang kaugalingon, dili ang tao ang naghigugma sa kaugalingon ang magpas-an sa krus, kung dili ang uban. Ug siguro sa pagtan-aw nato, pagsud-ong nato sa debosyon nato sa Nazareno, Jesus Nazareno, kita giauhag nga dili nato unahon ang atong kaugalingon. Ato ang tan-awon na pareho ni Jesus nagpakaubos, gitagaag luna ang uban para masalbar. And this is a love that gives life, a love that enables others, no? Bisan sa kalisod na agihapoy kaluwasan. Pero kung baligali unahon ang kaugalingon, daghan ang magsuffer na mga igsuon. Mao nang siguro ang imahin o ang debosyon nato sa Jesus Nazareno very relevant karon. Dili unahon ang kaugalingon, unahon ang uban. No, kay ingon ba nangalagad, pero ang pangutana kinsa may gialagaran basin ang kaugalingon. Kay kung kana ang ato ang panglantaw o atong batasan, mao nang dali kaayo kitang manguha bisag dili ato. No? Usahay baga gitawag natog systemic kaayo ang pagpanguha. Murag limpyo tan-awon pero perti di ayeng hugawa. Ug mao nga awhag nato na ang mensahe sa debosyon nato sa Nazareno nagpahinumdum nato na mohigugma kita para sa kayuhan sa uban. Ug mga igsuon kini nga gugma mao tani atong puy-an adlaw-adlaw. Mao nang siguro sa atong kasalugan karon nindot kaayo ang mga mensahe na kita gitagaag paglaom kung mutan-aw kita sa balaang bata sa Señor Santo Niño ug kita giauhag na modasig no sa pagpanaw sa kinabuhi bisan og daghan kaayong kalisdanan kay ang Ginoo gali mipas-an sa sa krus
ug ang krus dili lamang kinitimaan sa kalisod, kung dili sa dakong gugma para sa katawhan. Ug kung kini siguro ang ato ang puy-an, makaingon kita na we don't stop the problem or ang suffering. No, mura og ulan ba na wala ta gihunong ang ulan kung dili gitagaan kitag payong para kita makalakaw taliwala sa ulan. Ug mao ni ato ang tang pagtuo, no, ang payong atong pagtuo pinaagi sa an expression of our devotion to the Holy Child and even to Jesus, Señor Jesus Nazareno, na wala nato gipahunong ang ulan kung dili gitagaan kitag payong para makalakaw taliwala sa ulan. Mao nang kung kana ang ato ang gipuy-an, we have what we call a kind of resilience. Dili na ta mo reklamo sa Ginoo sa mga hagit sa kinabuhi kung dili kitag mapasalamaton gali. Nawa sa tiwala sa mga daghang katalagman, sa kadaghang problema, no, sa nasudnon man o sa pamilya o sa individual, mapasalamaton kita kay naatay palaom, naa kitay ni unong. Maigsuon tuguti ako sa pag-ambit sa akong kasinatian, may previous na akong assignment dito sa Ilocos Norte, no? Part sa synodal consultation, usa sa mga sektor nga gipaminaw mao ang mga tao nga naa sa bilangguan. O dito sila gipaminaw o gitagaan o gigayon na mupadayag sa ilahang mga sentimento, sa ilahang panglantaw o even sa ilahang kondisyon, sitwasyon. And part of that consultation and that process, usa sa mga binilanggo ni pahayag, no, ni paambit na ingon sila, nagtuo man mi Father nga wala na may luna sa simbahan, nagtuo naman mi nga mura og basin nakalimtan nami sa kadaghanan, pero pinaagi sa pagpaminaw sa amoa nabuhian kami, natagaan kami og paglaom, natagaan kami og ingon nato og laing panlantaw kaysa pagpaminaw ang ilahang dignidad isip tao na revive, na pakita, no, na affirm na sila sa diay mga anak sa Ginoo. Basin kato, no, sa sa kaninga paagi ang ato ang tema sa karon, that in Santo Niño we are one, sa mga tao na siguro tanaw nila kaphaw na kayong kinabuhi, wala na'y kahayag, wala na'y paglaong, basin buhi ang ato ang tema. Kay sila gihapon kabahin, no, sa pamilya sa Ginoo. In Santo Niño we are one. Kay kung wala di ay ang kahusaan maigsuon, dili ta makaingon nga ang tao tibuok. Di ba? Bisan sa simbahan, sa description nato sa simbahan, dili man ka makaingon nga ang simbahan balaan kung dili kini usa or dili kini united, no? One holy Catholic and Apostolic Church. Before you can say that we are holy, we should be united. Mao pa naman na ang sigurong tan-aw nato sa ato ang katilingban, no? United. Dili ni siya nga an overnight condition, but it is a process. Ug ang ato ang debosyon sa Batang Balaan ug sa Nazareno nag-awhag kanato na to desire that unity. So sa atong pagpadayon sa Santos na Misa, sa ikaduhang adlaw niining nobena sa Señor Santo Niño ug sa kapistahan sa Jesus Nazareno, hinaut unta na kita mulaom, hinaut unta na kita mudasig sa pagpadayon sa panaw sa kinabuhi, kay naa kitay Ginoo na miunong. In Santo Niño we are one. So hinaut unta na kita mga igsuon ato aning puy-an
ang mga nindot na mga kahimanan para sa ato ang panaw sa kinabuhi na naaday tay bisan di ay sa kalisod naagihapoy kahayag, di ba? So mga igsuon, kung tanaw nato gipundo kita tungod sa ato ang mga siguro kahadlok, sa ato ang mga problema, sa ato ang mga daghang pagsulay. Mao bitaw siguro kining duha ka debosyon daghan jud ang muduol, no? Yesterday we started our novena or ang opening salvo with a procession, a penitential procession. Karon dito sa kauluhan naasay prosesyon, no? O kini siguro nagpahiwatig o nagpakita na ang kinabuhi panaw, na may kalistanan na magiuban na usahay hapit na makabsan sa paglaom, pero padayon gihapon naay paglaom o naay muunom. Amen. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Manindog ang tanan. Tungod sa gugmang giantos ni Kristo ang krus nga gitamay ang kaulaw sa maong kamatayon. Karon nagalingkod siya sa tuo sa Dios Amahan, muduol kita kaniya diha sa pagtuo ug maghalad og mga pagampo nga takos sa iyang pagpatalinghog. Diha sa kalinaw magampo kita, Ginoo kaluy-i kami. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan magpadayon sa iyang pagpanaw dinhi sa kalibutan, giniyahan sa krus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Nga ang tanang kaparian magpadayon sa pagkat-on diha sa ilang pag-alagad sa simbahan, sa pagkinabuhi sa ilang gisaulog sa santos nga misa, ug sa pagpahiuyon sa ilang kinabuhi diha sa misteryo sa krus sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Nga kita magpuyo sa pagpaubos ug sa tinuod nga pagpakabana alang sa atong mga kaigsuunan, nakasabot nga ang gugma nga atong gipahayag mao ang atong tubag sa gugma sa Dios alang kanatong tanan. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Nga kadtong nabugatan sa ilang kinabuhi, mudangop sa Ginoo nga nagpas-an sa iyang krus ug nagpamatuod sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Nga sama sa mga Israelita nga mitanaw sa bronze nga bitin aron mamaayos sila ang mga masakiton mudangop diha sa krus ni Kristo alang sa kayuhan ug kusog. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, Nga kadtong mibiya na gikan niining walog sa mga luha, makakaplag og kapahulayan didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy-i kami. Diyos among amahan, diya sa gugma gipadala mo ang imong anak
aron ang tanang maluwas pinaagi kaniya. Pamati ang among mga pag-ampos sa imong atubangan, kay ikaw maayo og nahigugma sa tanang katawhan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagapamara akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos na mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay og matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas na pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi sa gahom sa krus nagpalutaw ang hukom batok sa kalibutan ug ang pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong espiritu ro pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kay nga tanan og kan-a kay kini mga kong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagmantala kami, Ginoo.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahanin ning pansi kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga yan na mga tubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leon among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom na mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa manatong gamito ng mga pulong nga gitulukan nato sa tuang manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala kung nilang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa.
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa atong panag-inigsunay. Panagdait. Kini maong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos na kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Jesucristo, nga imong agakon nganha sa himaya ang pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. O Jesus nga matamis, Diyos o Ginoo ko nga may gugmaon, nga tungod sa imong pagigugma sa mga katawhan, nagpataw ka og gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong pagigugma sa mga tao, gibasla nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylo ang akong mga kasaypanan, o kaayong nga walay sama, hayagi og liguna ang akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kaigayunan sa pagpakasala. Hinaotunta nga tinabangan sa imong grasya, matuman na ako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo ninyo nga may gugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimba kanimo matuod nga Dios.
sa dakong pagpaubos, nagadaig ug nagaampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko ni ining nobina, kun mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikaduhang adlaw, pangamuyo. O Hesus nga maluluyon o iyamot, nga mianhi ka sa pagbantay sa mga mulupyo ni ining nasod, nagasimba ako kanimo, uban sa mga kapunungan sa mga arkangheles, nga gitugyan sa imong kamahalan, sa pagbantay sa mga kalungsuran. Ug nagaampo ako kanimo, nga magbantay ka sa akong kalag, ug ligunon mo siya unta sa mga birtudis nga tanan, aron madaog ko ang mga kaaway niya, ug hiaguman ko ang dili matapos nga himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eukaristikanong selebrasyon. Mag-ampo kita. O Hesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma. Nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Landagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes ug mga sismatikos, aron makaila ug nagasimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot pa unta nga makabalik kanimo ang mga makasasala. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio, sa mga kasakit nila, ug hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya, sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta, ug sa paghimaya kanimo sa langit. Daygon og sa lugunta ang simbahon ang ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pang katapusang panalangin, aduna kitay mga pasalamat. Sa ngalan sa Tanang Kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasing-kasing ug mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 5:30 sa buntag nga misa novena ni ining ikaduhang adlaw sa novenaryo. Sa atong mass ug pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, ang Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes Music Ministry, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug debuto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikot selebrar ni ining santos nga misa karon, atos lang hatagan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, siya ang chairman sa Commission on Justice, Peace and Integrity of Creation sa Agustinian Province of Santo Niño de Cebu, Philippines, si Reverend Father Harold Silang Nahinois A. Laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ni ining atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Laing masipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong ipadalay mong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo ka namo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon, ug tudloi kami sa paggamit niini, aron makatabang ka namo alang sa kinasing-kasing maligdo nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diya sa pag-ampo,
ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg-himaya alang kanimo Amahan, pinagi ni Jesu-Kristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab Ug kaninyo. manalangin kaninyo ang Dios na magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang Santos na Misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!